guys, mag-add ko carrots guys, kaya mo isagol sa kuan sa scrambled egg. Kaya mo ipa-snack sa balhin sa among mga kahoy sa among budiga para snack nila unya. Pero nasa mo pa pwede sa kayo. Feeling kayo. Ano niya guys ha? Nag-prepare ko para kuan unya. Among saglan, among pakanog lami ning amo ang mga tao. Saglan mo ba para naasay vegetable. Di ba? Hindi ko yung putaran. Oo. Pulido ko nagtrabahoan eh. Pulido ko nagtrabahoan yung akong tagtaran. Walang kamugon. Di ba, Ner? Wak ka move on. Ano bitaw? Pero unsa to? Okay, pare ah. Oh, pala naman. Pare ah, diri. Mali na ba siya niya? Ang stigal mo kita. Dili, giing na namo kay ngos diri pare oh. Imbisa niri. Mauwaw ko na siya. Mauwaw. Oo, siya. Ano ko nun? Madlok ba ko na niya? Akong giingnan ba si Kiken hadlok kaya di mo kami sunod. Bulaki. Daghan na di kayo sa tagan sa Bombay. Social kanya mo ipasnack sa mga kuan, mga guwapo. Arong ganahan silang moarsa sa mga Asa lang yung book mga item guys. Common sila. Ako na kabuhan, ito pa mo. Prayhon silang nire o kuan para snack. Ako, ang ito ba? Tapos na kaya convert asa. Ang saman. Gawin mga butol ba? Ha? Ganahan siya na ako. Kato si Mark. Katong Chowdy. Dagan siya nagbumbay. Sibuyas dahonan guys. Muna ida kong pangutana din na okay. Ha? Muna ida kong pangutana. Ano? Dibaw na ka, bisag ninyo, may pulitaw. Kabitis lang yata ni. Pero guys, isagol na ko sa kong itlog niya para snack. Akong guys ay akong butangan carrots. Diba? Sarap. Hi guys, agay. Nara akong finished product guys ay. Oh, palit na mo guys. Bread with egg.